Kahutay sa labing-labing, maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy, ug sa Lazada. Miss, papalit ako og vitamins sa bata. Ma'am, sulayin ng Yummy Vit Multivitamins. Nindot ni para sa bata. Bitaw, mugid na akong ginapainom sa akong anak. Ug tuod, nakauyon jud siya sa Yummy Vit. Lami iyang kaon, tangkad siya sa iyang edad ug dili kasakiton. Importante gid kaayo, ilabi na nga dunay pandemya. Maog yun. So pila ka botilya sa Yummy Vit imong paliton, ma'am? Yummy Vit Multivitamin Syrup. Mas pilion sa siguristang inahan, mao nga ilang anak, batang lamang. Mapalit ang Yummy Vit sa mga parmasya dool sa inyong lugar. Fast, relax. Fast, relax. Fast, relax. Ora mismo. Para sa mga bigay todo sa trabaho. Kaya ni mo. Para sa tanang naning kamot, para sa pamilya. Kaya ni mo. Para sa tanang ginabot, ang pangandoy. Kaya nimo. Tungod daghan mi bilib sa imo. Kauban sa imong pagpaningkamot ang Fast Relax. Sakit sa ulo kalawasan, Fast Relax. Pura mismo. Paracetamol plus ibuprofen is the generic name of Fast Relax. If symptoms persist, consult your doctor. Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete ug Calibo, welcome kaayo mo. Brigada, change lives. Winning hearts everywhere by passionately serving with timely, accurate, relevant information and wholesome entertainment, so you can experience life in quality. This is Brigada News FM, the #1 news FM in the Philippines. The Music and News Authority. Broadcasting from the Sugarcane Center of Cebu, Bogo City. Bogo City. Ito ang makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita. 90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. Hello? DJ, request ko kanta be ka ng DJ ng aking radyo. Salamat. Lagi ka sa isip ko. O DJ ng aking radyo. I-request na ang inyong paboritong kanta. Now na! Hi DJ, pwede i-play ang Despacito? Pwede. Salamat. Just ask for your favorite song and we'll play it for you right away. Brigada per request, Monday through Saturday, 6 to 8 p.m. DJ, pwede yung i-request ka?
Alas 6:11 na sa kagabiyon, ladies and gentlemen. President to be known as the wild cattle of the ring, on the red corner. Okay, ay. Power Vic once again checking in sa programa Brigada Bariguas. Adlaw nga Martes, or kagabiyon sa adlaw nga Martes. July 20, 2021. Hoy, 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 hoy. Balita sa 2 ka oras ka programa mga kigsunan. Pagladlad sa gagabion sa inyong mga paboritong mga sunata. Bisaya ang dako eh. Pagladlad. Okay, and of course, taon-taon makauban na to ang atuang pinakakulit. Or ako adi ay takdam tanire niya sa pandamay. Ang aguang pinakakulit nga pag umangkon. Maisip mga kaigsunan nga batang lamang gabigan kay ubay-ubay na ni siya og mga kaalam nya na ba nga nagkadugay siya sa tuwang programa na nagkahaniti. Hindi daw nangaguang pag umangkon super kulit makalipay usahay makalagot. Dudong Vicoy dako koy 6:13, darato ang lingaw-lingaw topic karong gabi na mga kabrigada. Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Okay, atensyon. Gugma versus kaluoy. Asay dali mawala. Unsay rason sa pagkawala? Yan na lang siguro. Asay dali mawala ug unsay rason sa pagkawala. Usbon na ko ha. Gugma versus kaluoy. Asay dali mawala ug unsay rason nga kini mawala. Moingon ka gugma Power Vic. So moingon kang gugma mo ay dali mawala ikumpara sa kaluoy. Or mawala ang kaluoy ikumpara sa gugma. Mas mawala ang kaluoy ikumpara sa gugma. Tagi po tag rason ngano man. Okay? Abrigana mga kisunan. Gugma versus kaluoy. Usa lang ha. Mingon ka nga Power Vic. Wala man ng kaluoy kung wala kay gugma. Power Vic, mawala man ng gugma kung wala kay kaluoy. Imong bali-balihon ba? Akoan kana butay rason. Ka nga gugma gid mas dali mawala ang gugma gumikan kay kung mao na ni mawagdang busaran ka makita na kaglain, syempre dili na ka mubati og kaluoy kay wa naman kay gugma. Mangina na nga rason. Murag maisip na to nga valid reason. Okay? Sige kinanay price. Ang price na ang i-share ninyo ang ako ang page sa kapilaman. Katulo lang ka-share. Unya i-subscribe ang ako ang YouTube channel. Ya i-share pud nimo katulo. Kamera na tulo-tulo ra. Unya kay Dudong Vicoy pod nga fan page, search mo na Dudong Vicoy, VICOY. Unya mo po na follow. Unya subscribe po ang YouTube channel nga Dudong Vicoy. Bading ni Dudong Vicoy. So no idol lagi kuno niya. Idol. 15 minutos na pasado alas 6 sa kagabiyon. Hello dias mga nagaludo. Hoy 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 hoy. Ikay. Unsa may mo ang giludo diha? Ha? Unsa na? Utan. Dami nang utan eh. Unsay subak? Ang uban mga gisunan paborito isubak kanang utan buwad. Pero ako di ko ganahan og buwad ang isubak. Mas ganahan ako sinugbang nga buraw. Sinugbang nga sa tawagan ng isda nga banto kay Gunod Engineer kanang tulingan. Lami kanila sa isubak sa utan mga kabrigada. Pwede rasad og puro lang sinugbang tulingan walay utan. Mas lami ang utan kuno na isubak nga sinugbak or pinirito. Nya butangan nimo gamay munggos. Butangan nimo og mais. Bitawng anagon lingkod bagay nga mais, imo na siyang larason sa tawagan na. Ay kayo si Inday Danica na mo laras. Nang larason. Si Jenilyn na may kanya kuanon sagulan sa nanimo og sa tawag ng danglob kay engineer. Okra. Agbati. Kalabasa. Unya kanang tugabang or saluyot. Parisan dayon nimo og kanabang mais nga numero 16.
Gana juga. Huy. Pag huy yun mga bagay ko man gumikan sa kabusog ng mong pamatyagon. It is now 16 minutes after 6 o'clock. Ito panaguban sa programa Brigada Bariguas. Di kala gidalig kaninyo sa kapsulang karoy katakos. Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Mukhang malayo ang iyong paningin. Pakay ko lamang ika'y paligayahin. Suliratin ang dapat suliratin. Pero saan mo paghatag na si mong partner mga kabrigada nga mas ma-enjoy niya ang inyong loving-loving? Gikinanglan nimo ang kombinasyon sa tungka tali, ginseng, ginkgo biloba, tribolos tres. Paguban pang sanggap nga herbal nga naa sa tuang DMX Drive Max Capsule. Para sa mga dunay erectile dysfunction or ejaculation disorder, solusyonan ang imo na sinati nga kahinay sa kama. Aron mas ma-enjoy ang loving GMX Drive Max Capsule, 24 oras kang tatagal. Mapalit na sa tanang branches sa Pharmacy Alia diri sa 4th District of Cebu. O saban para ito mga autorisadong tindahan nationwide. Ako si Mr. Suabe! Oh, Suabe! Sayar ba kanya ito pagka Mr. Suabe mga gisunan? Di gina siya kumplido kung dili ka taas o performance sa kama. Ipakita sa inigugma ang imong abilidad sa kama aron sa relasyon, mag-enjoy ka. Mag-Drive Max Adult Herbal Dietary Supplement Capsule. Tatagal ka ba? Commercial break. Gabrigada, kini nga bahin sa itong programa. Kidalit usab kanyo sa kape. Nga mo painit sa nagabugnaw nga relasyon. Ang DMX Drive Max Herbal Blend Coffee Mix. Performance mo'y tuloy-tuloy. Kung gusto mong sumaya ang buhay mo, humanap ka ng radyo. At itutok mo, darling, itutok mo. Sa iyong paborito, Brigada News FM. Brigada News FM. Brigada News FM. Okay kaayo. O Blackie, gusto kay kamukaon, oy. Nya, sige lang kagkatong, wakay buhat. Mama Gemma, baya. Nya, og ang baboy kuso gani mukaon, malipay dahin ka. Isa man dyan mo tinuod nga anak, nay. Ang baboy o ako? Tama, no? Tama, no? Power Cells Herbal Capsule. Nay, unsa na kahimtang ato imong mister bago ninyo nahunaan nga mag-take siya og Power Cell? Bedridden na siya, oy, naghigda na gid siya. Na may silingan na mo nakaingon nga mogamit mig Power Cell. Tungod karon, okay kayo iyang paminaw ron. Nakamaniho siya og balik tungod anang Power Cell. Inaamsulin to, nya kay tabangon man naman og tusok, tabangon o mga 10 minutes gid siya tabangon. Yung dangan na gid namo ang insulin, gipuli namo ang Power Cell capsule. Power Cells Herbal Capsule. Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan, akong pasensya. Alagaan ang mga tao, bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas-usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanusan nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy ug sa Lazada. Isip usa ka fieldman, dili gyud malikayan nga lain-laing tao ang makauban. Maong kinahanglan, andam og dunay pangdepensa sa resistensya. Maong pirmi ko naka-Guard C. Tungod sa kainit sa panahon, makaugag gyud og panit. Maayo na lang na Guard C. Maong kanunay, healthy ang akong skin. Sa kadagang trabaho sa opisina, normal lang gyud ang kapuyon. Maong kinahanglan kanunay ang aktibo og lagsik. Para nako, dakong tabang ang Guard C. Maong ganado pirmi sa trabaho. Guard C ang malakas. Guard C Calcium Ascorbate. Proteksyong vitamin C. Achieve sa Guard C.
Iba talaga kapag maganda ang iyong ginagamit na sabon. Kitang-kita sa resulta. Yung tipong hindi ka mahihiyang i-flex ang skin dahil smooth at glowing. Ganyan. Kapag sabon mo ay maaasahan. Glutaflex soap with moisture magnet. Nakakatulong para maging brighter, glowing, at younger looking skin. Glutaflex soap with moisture magnet. Also available, Glutaflex whitening soap with triple whitening actives. Lovable and free. Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete o Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Mula pagkising hanggang magdamagan, isa na ang dapat pakinggan. Brigada News FM. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Kakapoy man pagbay aning mag-mix-mix ay. Mga remix to sa akong Kuya Ruel ay. DJ Ruel. Pero kami ni Kuya Powerbit na adiri ay. Sige, pilpil ni Kuya akong kamot no ano. Minsan ko kay bawa sa lyrics sa song no. Magkopyahan niya ko Kuya Powervic ha. Good evening sa akong mga ate o kuya diha. Nangaon na mo te. Kuya, nagkaon ka na. Magkaon ka na oy. Mapas mo ka. Lain ba yan ang mapas mo? Labi pa og busog. Ingon akong kuya. Di baling dagan ka og problema. Basta cute lang gihapon ta. Saon man na nga. Wa kay problema. Pero imong naong dambuhala. Dili ka cute. Dapat cute gihapon. Bisan og tambok gani Kuya Renzi pwede man mag-cute. Na may tambok nga cute. Kanang giingon sa akong Kuya Powervic og tamsi. Tambok nga sexy. Nasay kanang tamsa. Tambok nga gatas nga. Uy, ay mo kaibong sa kong voice ha. Okay, nag-inom ko kaganiya og power cell sa labat. Ingon akong kuya, uy, ubuhon ka na kay mukara si mong tutunlan. Pero wala man ko giubo. Nanindot ang akong tingog noon. No, tingog na ko nindot no. No. Sige, natando na. Gina ba? Tulora biya ka share. Ingon sa kong kuya do. I-share ang akong page katulo. I-follow po da akong page katulo. Dodong Vicoy. Apil po, kuya na ko. Powervic. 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 Brigada pa request with Powervic. Take a break. Kubua ang break. It's Powervic. Pino sa akong kuya dyan, Troy, oy. Sige, og pamasahero, bisan dagan og kwarta sa ila. Akong kuya Tikipod, Kuya Juni. Musik pamaligya og tempura. Bisag dagan og kwarta. Mag-live day na siya sa Facebook. Nya na mag-send og star 10 million. Kwarta na. Good evening, Ate Jamaica Pipito. Shout out Powervic. Ha ha ha. Muhaha di ay mag-shout out. Shout out request ko hero Alvin Likigan. Rose ka ang dako kayo gisin na heart. Star man namong di pangayo dili man heart. Udi pud ka ng kiss-kiss na puwah. Puwah. Muah. Niliw. Among inyong isin. Star katong inig claim na mo dito sa among itiin na money. Naman to'y cooler, oy. Ako lang sa mudawat ha, kaya akong Kuya Powervic gisingot. Hello! Yes, hello. Good evening, Dodong Vicoy. Ate Nere.
Yes, Dodo. Did you already send your stars? Wala pa ba ya, Dodo? Palit lang lasti ko ate nere, kaya ba man ko kuripot ka? Oh, mapalit di ka pa to, Dodo niya. Wala makapag-ara na mo. Namataw sa brigada, oy, di man mawadaan. Kung ni Kuya Powervic, naaman akong Kuya Renzi, ihatag lang. Wala man to si Clay Renzi, katong diha mi. Napatong akong lolo ba eh? Akong kuyang lakugtiyan, napatong. Katong yun si Sir Mel, maawang. Di mo lang ihatag, isuksok sa iyang tiyan, yung ihatag ng dudong bikoy. Wala mo ka nagingon, Dodo. Nagingon sa una pati ay, parehas na mo ni Syra ay, sige lang saad. Hapit na ra ba ang birthday sa akong Kuya Powervic? Tagay ko rin yung plastic ko, kaya akong himuon nga kwenta sa akong kuya. Ang putol si Ate Nere, kaya madlok makatag o plastic ko. Wah, plastic ko ragani. Inom sa ko og power cell sa labat, ha? Watch lang mo diha sa live. Kaya mo pagsaba. Init, ay. Init siya do. Aning. Teriban, telikang. Unsa na yung kilitok di ko kasabot. Hi, Powervic. Good evening. Gugma versus Kaluoy. Para na ko, murag pariyaman, dili mawala. Dayon, pa-shoutout lang ko mga nangahubog sa Argawanon. Tagay pa mo. Shoutout BSF members. Dili lang na ko i-mention sila kay daghan kaayo. May pa Kuya Alvin, kay daghan. Magmahay ang uban. Imulay nun. Brigada pa-request great BSF members. Mga gwapo sila o gwapa. Ako ray dili. Ano lang. Hello? Hello? La, isa man ni siya. Hello? Ayan. And too much love will kill you, ate. Mag-love-love? Kay bata pa daw ako. Wala pa akong kamuwang-muwang sa mundo. Hindi pa. Melen? Trabayang tiyan. Kuha niyang tiyan, ate, ni gipanuhot man. Ano? Mahinog. Si kuya lagi na ako. Kinsa jud ng kuya na kumilot. Ay pisliton lagi. Akong buko-buko og kay Kuya Powervic mo na. Ba?
buton o kusog hinayon. Parehas sa gayon sa akong lulusin mo. Kung ano lang, hapyoron lang ang buko-buko sa bao. Buko-buko sa bao? Mura sa dog buko-buko. Here, atong hari dyan sa buko-buko no, mudat all. Ugat. Ano na ko iyang bukton, wala gahe sa iyang kumagko. Katawag man si ate, ay, nakarelate na. Pisliton man na sa kumagko, karon mapisa ang panuhot. Panuhot? Ate? Ate? Okay? Di mo? Oh, naminaw ko. Oh, dong, wa naraba ko ipante. Agil. Ikaw, dyan maghubo. Di na ka manugo. Kuya Milboy, ay, gabot ni mo ay panugo kay ate, ha? Manugo na sad ka. Ate, Rexlin! Ate! Lingaw-lingaw, tape. Daw ang dali mawala o kung saan reason nga mawala. Ano? Kuya, kay mua naman ka nga. Lain man ang imong reason. Ito mo kanya. Oo, thumbs up, anas.
as long as you love me. Ate Richlyn, mag-greet na ka, ate. Yes, Hindi ko nag-search sa computer. Saan? Oras po mga kaibigan, mga ate at kuya ko. 6:46 brought to you po ng Yummy Bit. Meron chlorella growth factor. May lysine din po at taurine. Ito po yung nagbibigay lakas at talino sa bata. Kaya kung gusto mong maging lamang, mag-Yummy Bit multivitamins na. Batang lamang! Kumpleto sa balita at tugtugan. Sabayan mo pa ng hindi nakakasawang chikahan. Ito ang Brigada News FM. Brigada News FM. Okay kaayo. Oblaki! Gusto kay kamukaon, oy! Nya, sige lang kagkatong, wakay buhat! Mama Gemma, baya niya og ang baboy kusog gani mukaon malipay dayon ka. Isa man jud mo tinuod nga anak nay. Ang baboy o ako? Tama, no? Tama, no? Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan akong pasensya. Alagaan ang mga tao bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. Ako diya si Arvin Sigi, usa ka security guard. Akong edad karon 33 anyos na. Nagpuyo ko sa Sitio Bugna, Aklopan. Nindot gid epekto. Labi na sa labing-labing ug sa akong duty. Tungod sa kaepektibo gyud sa Drive Max nga akong gigamit. Nabuntis gyud daw na akong misis. Mayo gyud kayo epekto sa labing-labing. Labi na sa akong performance pod sa pag-duty. Daghang salamat Drive Max. Miss, papalit ako og vitamins sa bata. Ma'am, sulayin ning Yummy Vit multivitamins. Nindot ni para sa bata. Bitaw, mugid na akong ginapainom sa akong anak. Ug tuod, nakauyon jud siya sa Yummy Vit. Lami iyang kaon, tangkad siya sa iyang edad ug dili masakiton. Importante gid kaayo, ilabi na nga dunay pandemya. Maog yun. So pila ka botilya sa Yummy Vit imong paliton, ma'am? Yummy Vit Multivitamin Syrup. Mas pilion sa siguristang inahan, mao nga ilang anak, batang lamang. Mapalit ang Yummy Vit sa mga parmasya dool sa inyong lugar. Fast, relax. Fast, relax. Fast, relax. Ora mismo. Para sa mga bigay todo sa trabaho. Kaya nimo. Para sa tanang naningkamot, para sa pamilya. Kaya nimo. Para sa tanang ginabot, ang pangandoy. Kaya nimo. Tungod daghan mi bilib sa imo. Kauban sa imong pagpaningkamot ang Fast Relax. Sakit sa ulo kalawasan, Fast Relax. Pura mismo. Paracetamol plus ibuprofen is the generic name of Fast Relax. If symptoms persist, consult your doctor. This is Brigada per request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my...
Aritas mga mensahe mga kabrigada. Si Kinley John Serti may gabi. Power Vic ug Dudong Vicoy. Idol namo sa balay. Watching live Dri Sitio Flores sa Paranago Kaluoy. Kay lisod man ka kaluyan sa tao kay baliwala ra sa imo ang tao. Oh shit, isa pa nga. Sa kay ko kasabot ato Kinley kung sa buti pasabot nimo Kinley. Anyway, salamat kay ni Kinley John Serdi. Ya sa may Sitio Flores sa Malbago Daan Bantayan Cebu. Si King Jason Badulan watching live diri sa Barangay Antipolo si Jugrahe. Ang lingaw-lingaw topic asay dali mawala ang gugma, ang dali ra mawala idol. Kay kung mawagtangan naka og gugma sa imong hinigugma wala na mawala gyud ang gugma. Mo lagi. Samnison unsa to request ko og song Pinakahat Mama and is Scary. Okay, great sa mga batulan Karangi family. Diba shout out sa tanan members sa BSF kun Brigada Solid Funds. Okay. Si Kinley John di ay yang gi-shout out ya Lolo Macario, Lola Feli, Rosemary, Margie Berto Agauroji, Miss Jovi Riami and the rest sa mga members sa BSF. Today caller atong tagdon. Hello. Yes, hello. Good evening, Power Vic. Si Jovi. Yes, Power Vic. Sige, Job. Ato ang lingaw-lingaw topic karong gabi una, Job. Gugma versus kaluoy. Asa kunoy dali nga mawala ug unsay rason nga mawala kini. Go. Karon ako, Power Vic, no? Nagpuyog man ang duha, Power Vic. Kay ang gugma, Power Vic, maayo man, Power Vic. Sa akong bahin, maputol ang gugma, Power Vic, kung wala sinaboy akong pares. Ug mawala sa ng gugma, Power Vic, sa matag-usan ninyo, Power Vic, kung nakakay dati nagkikita sa imong karelasyon nga dili. Nga dili, maayog dito, Power Vic. Okay. Oh, yes, Power Vic. And then, how about kaluoy, Job? Unsa man nga, mingon kang parehas na siyang duha, but yes, kinahanglan na sa tao, no? Kung mahigugma ka, dapat doon na jugay kaluoy. Kung maluoy sad ka, buat pasabutan na posibleng mahigugma ka. Pero ang pangutana nako, gugma o kaluoy, asa may dali nilang mawala sa duha? Ang gugma or ang kaluoy? Mingon gani ka ang gugma, nganong dali man mawala ang gugma kumpara sa kaluoy? Go. Ang kaluoy, Power Vic, maayo na siya, Power Vic. Kay di man kay wa kay kaluoy sa usa ka o was na binuhatan. Okay. So okay. Sige, Job. Greetings sa mo, Job. Go. Yes, Power Vic. Greetings ka naman, Power Vic, no? Then, may gabi ipag-usap. Then, kang Rodrigo Pintos Manyaske, Richelin Lada, Salot na buwan, Ate Jera Manyaske, King Jason, Leonie Apple, Inlia Binasa, John Foy, o mga Junior, Power Vic. Then, request ko, Power Vic. Sige, go ahead, Job. Ano sa'yo title sa song? Ikaw pala by Heaven Paralejo, Power Vic. Ikaw pala ako sud sa ako, ana? Yeah. Ano, Job? Heaven. Sinaligan ni Boss Eduardo mga gigsunan, no? Kana kunong ang gugma kuno mga gigsunan mawala na siya kung doon na kay ginahimong nga di mayo sa usa ka tawo. Mansad kaya ganang gugma mga gigsunan mawagtang magina kung wala na kay kaluoy. Siyempre unya kung mahitabo nang di na ka maluoy gumigan kay wala naman kay gugma. Okay, commercial break ta mga gigsunan kini nga bayan sa tong programa gidalig kaninyo ban sa may tingwag maayong kabubuton sa pinakaanindot sa imong tutunlan aron maligaya nimo ang pagsulod sa virus sa tuwang sistema sa lawas. Pwede ka magkutaw sa tuwang Power Cell sa Labat. Mapalita sa tanang branches sa Pharmacy Alia o saban pa mga otorisadong tindahan nationwide. Kini nga porsyon sa tuwang pariguban gidalit kaninyo ban sa pitingwag maayong kabubuton sa kombinasyon sa paracetamol o ibuprofen nga sa Fast Relax. Solusyon sa grabing panakit sa kalawasan, pamaol, arthritis, rheumatism, sa mga kababayan na kasinati og dysmenorrhea, sa mga adunay migraine,
Hilanat. Guban pa nga rason nga nagmasakit or nagkasakit ang imong kalawasan, fast relax na yan para wag tangdayon ang sakit. Ura mismo. Cool na naman ang tugtugan. Kauban ang inyong pinakaganahan. Brigada News FM. Alright, last. Hatagi ko og example sa usa ka hero. Vanessa. Ma'am, si Jose Rizal, ma'am. Good. Okay sa man nagpatay ni Jose Rizal. Olitoy. Ma'am, di ako mamoy. Ayan! Tama, no? Tama, no? Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan akong pasensya. Alagaan ang mga tao, bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanusa nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy ug sa Lazada. Miss, papalit ako og vitamins sa bata. Ma'am, sulayin ning Yummy Vit multivitamins. Nindot ni para sa bata. Bitaw, mugid na akong ginapainom sa akong anak. Ug tuod, nakauyon jud siya sa Yummy Vit. Lami iyang kaon, tangkad siya sa iyang edad ug dili masakiton. Importante gid kaayo, ilabi na nga dunay pandemya. Maog yun. So pila ka botelya sa Yummy Vit imong paliton, ma'am? Yummy Vit Multivitamin Syrup. Mas pilion sa siguristang inahan, mao nga ilang anak, batang lamang. Mapalit ang Yummy Vit sa mga parmasya dool sa inyong lugar. Iman? Sami, gisore throat ka? Murag diha gyud. Na, ay kumpiyansa. Ilabi na ron nga dunay pandemya. Isod na, basin sintomas unya na. Uy, palayo in town. Mas maayo nang maniguro. Niya timplahan ning Power Cell sa labat. Effective kaayo ni. Naamag ni sagol nga luya og lemon. Pangdepensa sa viruses og bakterya. Nasagad hinungdan sa sore throat. Maayo na lang. Naa kay Power Cell sa labat. Timplahon sa ninako. Uli ko ana ha. Power Cell sa labat. Power Cell sa labat. 6-in-1 ginger brew. Usa ka sa shay a day. Hayahay ang paminaw all day. Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete o Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Katuwang ang mamamayan sa pagbangon sa mga hamon ng pagbabago. Brigada News FM, the Music and News Authority. Hello? DJ, request ko kanta be kanang DJ ng aking radyo. Salamat. Lagi ka sa isip ko. O DJ ng aking radyo. I-request na ang inyong paboritong kanta. Now na! Hi DJ, pwede i-play ang Despacito? Pwede. Salamat. Just ask for your favorite song and we'll play it for you right away. Brigada per request, Monday through Saturday, 6 to 8 p.m. DJ, pwede yung i-request ka? Alright, go ahead and make your request. We are now in the second and final hour sa programa Brigada Bar Request. Here comes this song request sa doang caller a while ago. Miss Jovi Ligaray, ikaw pala, ako sa ako.
Gitugian ko kanimo ang tanan, kay gihigog maka ugwa na'y lain pa. Ikaw na ang tagiyaning akong dughan, tuuhi ko inday kay love ti ka. Isaad ko dili ti ka pasakitan, ug dili gyud di ka pwedeng binuangan, kay ikaw ra ang akong pinanggang prinsesa. Halaran ko ning akong gugma, apan unsay gibalos mo, ikaw rang nagubaning dugan ko. Ni kuyog ka sa lain, gisungkap ka sa akong best friend, kamo na diyang duha nag-iring-iring. Isaad ka na forever na kitang duha, nga mag-inulungay hangtod sa kamatayon. Gatuo ko nga tinud na kining tanan, imurain taon akong gipasakitan, apan unsay gibalos mo, ikaw ra ang nagubaning dugan ko. Ni kuyog ka sa lain, gisungkap ka sa akong best friend, kamo na diyang duha nag-iring-iring. Apan unsay nakaon mo, nikuyog ka sa lain, gisungkab ka sa kong best friend, kamo nang duha karon napalit sa daplin. Pag-ikog na lang. Nindot ang kani ko no akong kantahon og suway Kuya Rense. O musuway lang ko og kanta, bahala ko akong kuya. Ikaw lang ang naguba sa sipir ko. Nikuyog ka sa langit, gisungkap ka sa dakog mata nga iring, kamo nang duha karon unsa di ay gibalos mo, unsa ka di ay gibalos. Lain na sa sungay maninuod, ako mo kanta sa sungay. Practice me og kanta sa akong Kuya Power Bigani. Pagkay sa ako sang pariyon si Kuya oy sa pikas mic. Uy, kaysa kadayot Kuya ha. Ako ibalik lang. Si Kuya lang mag-una. Hindi na ko ginusulohon dong Bikoy. May pinakadiyot pa. Gitugian ko kanimo ang tanan. Dong Bikoy, di mo gibaw ni kanta dong? Mani dagan-dagan sa literar. Kadiyot mga kabrigada, kaya ito ang pagitaon ang gi-request ni Dudong Bikoy. Isura po tumungo ni kanta. Diyot lang kayo kay ginis Dudong Bikoy mga gigsunan mo. May gini magpasingo aning iring sungkaban lagi ko no hay. Iring sungkaban. Gikuhit kas daplin sa tudong. Diyot lang kayo. Ngita mi diri ganang kuan. Lyrics ani mga kabrigada. May lyrics. Inig gawas diri kuan man kuwang.
Wag wa gyud dong Vico, ilistin lang ni mo ang challenge dong. Ami daghan diyang naikuan, nay lyrics stilan. Wag maamong taning kalaki mo dong Vico ida. 7:14 kini nga porsyon ni Galas sobre guban gidalit kaninyo ban sa mendinguag mayong kabubuton. Iring bunguton lang kuno do. Nag-request. Iring bunguton lang. Gini nga porsyon sa bariguban gidalit kaninyo sa Glotaflex Papaya Soap. Ang sabon nga dunay tripling whitening actives gikan sa Kujik, papaya o glutathione. Beautiful and free. Si Dodong Vicoy lang kuno mo kanta. Sige. Ikaw yan nga po natong chance. Sige dong, birahe dia dong. Pat dia sa dia gimo ang choko-choko dong. Ako lang Gitugyan ko kanimo ang kay gihigog maka og walay lain pa. Ikaw na ang pagiyaning akong kandil. Tuhoy ko inday kay lamtika. Saat ko diliti ka pasakitan o bilidyoti ka pwedeng binuangan. Kay ikaw ra ang akong pinanggang prinsesa. Naging halaran ko ngayong akong gugma. Ikaw ra ang nagkuba sa dughan ko. Minguyog ka sa lain. Isungkap ka sa akong best friend. Kamu na di ay luha, nag-iring-iring. Isaad ka na forever na kitang duha. Nga mag-inunungay hangtod sa kama lang. Gato ko nga tinuod na kining tanan. Di mo rin taon akong di pahimutsan. Apan sa'y ibalos mo. Ikaw ra ang nasiba ning siper ko. Nikuyog ka sa laing, isungkap ka ni best friend. Kamu na rong duha, naguban sa dapit. Okay, Boss Dodong Vicoy. Puliha ko na tadong. Apan sa'y ikaw ra ang nagkubaning dughan ko. Nikuyog ka sa lain. Pas Dodong Vicoy ni magamao ba? Daot na diskarte. 7:18 may gabi sa mga kabrigada nato di mapay pagpanihapon. Salamat sa inyong pag-imong pag-round sa 90.9 Brigada News FM. Anya, good evening sa mga kaigsunan nato. Dias may Tapilon, Daan Bantayan, Cebu. Pa-shoutout sa mga 70 family, special mention kang Neri. Enero Almadin, ika ni James B. 70. Good evening sa Power Vic, para nako gugma ang dali mawala.
Labaw na kung dili na nimo siya makita, dali ra kayo siya hikalimtan sa dayon. Pagigreet lang sa Risconde family. Request ko o ako ba o siya by Imelda Papet. Si Rayla Qualvar Kulyamat Katarinin. Ay gabi Power Vic pagigreet ko ni Munding Itang nga nagpa-cleaning daw siya sa iyang kuko sa tiil. Los Penaranda. Power Vic ang gugma dali ra makalimtan. Labi na kung makita nimo nga wa kay gugma. Shout out sa Pianyar, Tirol, Katampatan, Alboro, Tumulak, Araneta, Corsiga, sa Guadalupe, Bugos City, Cebu, sa tanan taga Bungtod, Bugo. Okay. Si Jikoy Yo. Boy sa Don Virgilio ko nung apelosinin. Alexis Alahin. Power Vic pag-greet ko ni Alexis. Okay. Si Sebli. Tikiram. Apelosinin. Samtang Mark Eldred Abing. Request ug magbalik by Kalya Lili. Para nako asay dali mawala gugma gyud Power Vic kay mawala og tiwala. Ang usag-usa sa inyo mawala gyud inyong paginigugmay. Panabi na. Anyways, we got 20 minutes after 7 o'clock. Stay closer for more of your favorite hits. Sa ito pagbalik, kining bahin sa itong programa mga kaigsunan, gidalit ka ninyo. Ban sa may hindi kong maayong kabubuton. Sa kapsula nga doon ay katakos nga proteksyonan nga ito ang lawas ining panahon sa pandemya. Doon ay antibacterial properties, viral properties nga nasa cinnamon bark powder. Nabantog na nga Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit. Giving you the best music in town. Mapabag-o man. Ugtaan nga mga tukar. Nothing compares sa inyong pinakapaborito, Brigada News FM. Usa ka adlaw nag-away ang mag-asawa og dinhi. Wa kay ayo nga pagkabana ka, kulirak kang dako. Hayop pang asawa ka, wa kay pulos. Mas labaw kang banaha ka, wa kay pulos. Nagyak-yak lang ng dagway nimo. Sige na kag make-up, nag-itom na ng imuhang kigol. Ito bitaw, bisot kang banaha ka. Dayo may tinunanay, dayo. Librada Damas, 63. Taga-Parapon Linawon ko nil. Una-una, dako man akong duha ka tutoy. Dili naman ni maayo. Insan siya cancer. Wala ko gumatay sa kasakit. Sakit yung gaya kong duha ka breast. Nakabati mang gugudres. Gi-announce gud sa radyo. Nako, i-try na ako. Ang Power Seal, capsule. Akong gi-observeran. Kung di na ba magbalik. Wala naman siya magbalik. Napansin ako makatulog ko. Hiyaya kong paminaw. Daghan yung kayong salamat sa akong Ginoo o sa Power Seal. Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas-usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanu saan nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy, ug sa Lazada. Ben, si vitamins ron nga epektibo gyud lisod na. Labi na ron nga naunsa naman ning kalibutan. Oy, nagkagrabe naman ang pandemya. So ay good ang kombinasyon sa Guard C Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kining Guard C man good non-acidic vitamin C supplement ni nga makapabaskog sa immune system. Ug kung doon na kay ginahambin nga balatian sama sa high blood o diabetes, dakong tabang gyud ang Power Cells sa pagpaggang niana. Sus, maayo na lang gyud ikaw ako napangutan-an. Salamat ha. Palit sa ko. Guard C Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kaabag sa mataghimsog ka pamilyang Pilipino. Kung kulang sa magnesium ang lawas, mas dako ang posibilidad nga mamugna ang kidney stone. Dungagan pa sa unhealthy lifestyle, pagkaon og mantikaon, french fries, burger, og hilig sa pag-inom og soft drinks nga sagad hinungdan sa pagmugna niini. Maungpon ni ang kakulangan sa magnesium. Magnesium nga usa sa essential minerals nga anaa sa nigari. 5 kapatak sa nigari sa usa ka basong tubig ug 20 hangtod 40 kapatak usab sa usa ka litrong tubig. Pilia ang saktong mineral. Magnigari. Nigari, patak mineral. Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada.
Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete ug Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Today's biggest hits. Hello guys, this is Sarah Geronimo. Thank you. Brigada News FM. Alright, song request. Giga ni Miss Richlyn Ladaw, Miss Angeline Kindo, at ang hirap. Trela sa 90.9, Brigada News FM, Pugo City's #1. Brigada by request with Power Vic.
9 Brigada News FM, the Music and News Authority. Atong oras mga kabrigada, 32 minutos na pasado alas 7 sa kagabion. Arita sa importanteng paibalo, no? Kanay pamaliog diri si Sir Ruben Noynay. May pagpaminaw sa mga taga-Kaputatan, ha? Gipaibalo kamo diya mga taga-Kaputatan Sur, mga konsumidor sa Kapsuay. Sa Barangay Kaputatan Sur. Adunay paghimuon nga general meeting ug mapuhon alas 9 sa buntag sa Barangay Covered Court. Nagapabalo nini si Mr. Ruben Noynay, ang Kapsuay President. Okay? Aritas mga minsay ingon diri si okay, may gabi ni Riami Ligaray Ipil. Si Sheila Marie Rapesa, Power Vic, paki-shoutout sa akong mama ug papa. Mga igsuon nga naas sa Dunghoy o akong ate Dichi sa iyang bana o sa iyang iyaan, sa mga Inso family. Si Rayla Qualvar Kulyamat Katarinin, request ko og Destiny by Jim Breckman. Aha. Higalang Earl Francis Perez, ang sa may gabi higala, parihong mawala ang duha. Gugma og kaluoy, parihong mo pakurog sa tuhod, kung mo pagahi sa balatian, kung mo abot man o mawala. Yay. I-check na to ang caller. Hello! Hello. Ako'y. I do. Namay, amin ni multo na kasulod. I do. Idol. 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 Laban mo. Takingking? Babay ko, DJ Kinley, babay. DJ Kinley. Marang post takingking. So, anyways, Kinley. Yes, babay. Sige, ikaw ko na, be. Ang ito ang lingaw-lingaw topic of the night. Gugma versus kaluoy. Asay dali mawala o unsay rason sa pagkawala. Go. Para na ko babay gugma nga ang dali mawala. Labaw nga kung dali ni mo siya makita ko, babay. Dali na kayo siya makalimtan, babay. Nagbasa ka? Wala ko, babay. Wala, ne. Ay, iubo na, babay. Ay, iubo ka. Marang dudong pikoy, ne. Paggaw, babay ko. Pabalik sa paggaw. Sige, Kinley. Brese mo greetings, Kinley. Sige, babay. Mag-greet lang ko sa taga-Sitya po sa Morbig nga nagyanong lalag ang brigada, babay. Greet lang ko sa akong lolo nga si Macario, sa akong lolo nga si Pili, o ngayong Akira, o ngayong Maki, o ngayong Boy, o ngayong Akira Tamog Tres Kumita, o ngayong Rosemary, o ngayong Kaberteng, o ngayong Alexami Kumita, o ngayong Pipi na namin na sa brigada ka-request, pakapapahigi, babay, o ngayong Tia Marillo, o ngayong Atio Marian, o ngayong Kwa, babay, o sa isa sa basic members kay Bibi Tulog na Boris, Mary Katipon Himero, James K. Dihito, Nora Sarandos. Sige, Kinley. Salamat, Kinley. Alas 7:36 na, may gabi ni Mr. Florentino Dihito Diaz Matan Agdos, Bateria dan Bantayan, Cebu. Napoleon ug ni Mrs. Cheryl Sibay dire sa Batad, San Remio, Cebu. Kay Tatay Sergio Sinahonon nagimanang Eva, ni Bro Rudy sa mga Sinahonon family. Kay Tatay Pasito Ikot ug ni Manang Glaze Diaz may Baluarte Bulambado. Kay Bro Jimmy Amor ug ni Mrs. Merly Amor. Diaz Batad, San Remio, Cebu. Kay Boss John Ornopia ug ni Mrs. Belma Ornopia, panya ni Bro Leo ug ni Merced sa may Lambusan, San Remio, Cebu. Kay Boss Junior Claves ug ni Mrs. Anita Claves, Diaz Bugo City Public Market, na ni Mr. Eduardo Ligaray ug ni Mrs. Julie Ligaray dito sa Bahi Lapas. Ato i-check ang caller. Hello? Hello, Power. Okay, may gabi ikis naman eh. Si Herman Garbo. Si? Herman Garbo. Herman Garbo sa Danbantayan. Asa dapit sa Danbantayan man?
Tinubdan dan bantayan, sige. Ikaw, gugma versus kaluoy, asa may dali nga mawala ug unsay rason nga kini mawala? Go. Ang gugma para lang nako, ang gugma. Di man na pwede ang gugma o kaluoy magupan kita dito. So, but pasabot nimo nga magdungan nagkawala. Dili sad. Malagi mo. Mangutan ko si mo, asa may una gyud mawala, gugma or kaluoy? Ang kaluoy. Ang kaluoy. So kumuha ng kaluoy, sa may sa may rason nga nawa ang imong kaluoy? Ay wala na may gugma. Wala na kay gugma. So meaning dili na ka maluoy. Dili na. Sige man, greetings man, go. Greet lang ko sa akong asawa, Rosita, sa akong mga anak, Juanita, Ruel, Cinti, Ilse, og si Juan. Okay, salamat kanyo des mga taga Tinubdan sa isong request. Request ko kanang sa walang kanang unsa at mama lang. Sige man, salamat man. Sige, bye-bye. Okay, salamat. 7:38 na mga kabrigada. May gabi ibod ug may pagbuminaw sa mga kabrigada na to si Sir Jam Hermosa, ato ang store manager sa Prince Warehouse Club. Good evening. Anya, good evening ni Mr. Rex Baderna, siyang pamilya dias may RYV Construction sa lungsod sa Midilin. Dias may Lamintak. Para sa mga nagplano maghimog bunggalo. Ito si Bro Rex para to ang RYV Construction. May gabi ibod ni Parts Ginny Hilig, uban dia ni Madam Lasyon ug ni Dudong Ivan sa may Ivan's Eatery. Yes, may Malbago daan Bantayan Cebu. May pagpanihapon sa mga nanihapon niya. Commercial break ko na ta mga kabrigada. Kini nga bahin sa tong programa. Gidalid kaninyo uban sa may tinguha ug maayong kabubuton. Sa kapsula nga dunay katakos mga gigsunan nga proteksyonan ang ato allowance bato klase-klase nga balatian. Paligunon ang imong immune system. Paligunon ang kabukugan og tabangan nga mamintinan nimo ang hamis ug ang puti nga kutis pinagi sa natural collagen nga naa nini. Ang ato ang Guard C Calcium Ascorbate, proteksyong vitamin C achieve sa Guard C. Kung gusto mong sumaya ang buhay mo, humanap ka ng radyo. At itutok mo, darling, itutok mo. Sa iyong paborito, Brigada News FM. Brigada News FM. Brigada News FM. Okay kaayo. Aha! Ikaw ba ang uyab sa akong anak? Oo, sir. Buntis ang akong anak. Kinahanglan nimo siyang pangasawon. Pasaylo ako, sir, pero dili pa ko andam, sir. Og musugot ka, mag-ariglo na lang ta. Kung lalaki ang among anak, muhatag ko og 2 milyon. Kung babae ang among anak, muhatag ko og 2.5 milyon. Sige, mayo na. Pero kwentahay, makuha lang akong anak. Hatagi lang siya laing chance, ha? Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan akong pasensya. Alagaan ang mga tao, bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. Drive there. Ako di si Arvin Sigi, usa ka security guard. Akong edad karon 33 anyos na. Nagpuyo ko sa Sitio Bugna, Aklopan. Nindot gid epekto. Ilabi na sa labing-labing ug sa akong duty. Tungod sa ka-epektibo gyud sa Drive Max nga akong gigamit. Nabuntis gyud daw na akong misis. Mayo gyud kayo epekto sa labing-labing. Labi na sa akong performance pod sa pag-duty. Daghang salamat Drive Max. Drive there. Love, ari na imong request, Drive Max Coffee. Thank you, love. Lami yun, no? Siyempre. Pero, unsay mas lami, Drive Max Coffee o ako? Pareho. Pero karon Drive Max Coffee sa kay ikaw na sa dunya. DMX Drive Max Coffee Blend. Available nationwide.
Atong paminawon sa kabaayo sa Nigari. Ako si Melissa Matahom, 44 anyos, taga Subostehap, Cebu City. Doon ako igamayng tindahan. Unya di man jud malikayan, mubati man jud tagkakapoy sa atong lawas. Sa gabi, magngul-ngul ang atong katiilan. Unya, nadunggan na ako kaning Nigari, nisulay ko. Ug tuod ni gaan akong paminaw. Wa ko gibati og kakapoy sa akong lawas. Munang dako kayo kong pagpasalamat sa Nigari. Nigari Patak Mineral. This is Brigada pa request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the...
Kani ate Jinilin o mo ni imong i-search sa kuan sa video, okay? Iniibig kita. Anyways, before mo hatag sa tuang personal nga komento mga kabrigada sa tuang lingaw-lingaw tabi karong gabi una. Ato ang gipasalamatan ang ato ang mga nagkadaiyang chapters sa ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad. Labi pa sa mga nakapundo na, nakahatag na sila ng burial collection para sa tuang mitaliwan nga member sa ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad diya sa Purok 3 sa Ragawanon, San Remedios, Cebu. Si Rodisa Negro Morillo. So, salamat kayo sa Tawagan Medellin Cebu Chapter sa ato ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad or anak incorporated. Nakahatag sila og meal 20 pesos nga hinabang. Sa Opo Hagnayan, San Remedios, Cebu, nakakolekta sila og 350 pesos. Sa Purok Dorado Lovers Lane na Ilon, doon na sila 280 pesos nga koleksyon. Samtang sa Santa Cruz, Loong, Tabugon, Cebu Chapter, nakakolekta sila og meal 400 pesos nga koleksyon. Salamat kayo ni Ma'am Jera Munyaski, bandiya la ni Dong Roji Fuentes Munyaski. Sa tanang members and officers sa ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad diya sa Tawagan IST sa may Tawagan o barangay o Purok Tawagan Medellin, sakto ba? Diya sa Opo Hagnaya, ganman sa Dorado Lovers Lane na Ilon, particularmente sa Santa Cruz, Loong, Tabugon, Cebu Chapter. Akong gitawagan po yung atensyon sa uban na mga chapters sa ito ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad pagpaygayon sa ito ang special collection para sa ito ang tabanganan nga member sa ito ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad diya sa Argawanon, San Remedios, Cebu. Nanginanglan sa ito ang ayuda karong panahon na kay lagi ni taliwan kini mga kabrigada na naman kinabuhi din man ito matagaan. Nya usama na sa kanabang katuyuan sa tuang ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad nga mo hatag kita og tabang sa tuang mga katagi membro. Beno, ari sa tuang lingaw-lingaw topic karong gabi una mga kabrigada. So kung magisguta og gugma og kaluoy asa may dali
nga mawala ug unsay rason nga kini mawala. Well, sa kong personal nga panahon mga kabrigada, suma pa ni Juby nga ani manggunis siya. O bitaw. Ang gugma og kaluoy mga kaigsunan, suma pa sa mga pagbangutan 3. Bersikulo 22 ngadto 23. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo og walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw. Pagka matinumanon gayud niya. Kana suma na sa Biblia. But sa tuang mga yanong katawhan gay gimugna sa dolabaw makagagahom, doon natay ko galingon nga bersyon sa gugma og kaluoy. Doon ay mga tao nga maingon nga dili mawala ang ako ang gugma kung dili mawala ang akong kaluoy. Doon ay uban nga maingon nga ang ako ang gugma nimo nagsuma sa akong kaluoy diha nimo. Totally, kung atog yung lantawon mga kabrigada ang ato ang topic, mag-uban gining duha, gugma ug kaluoy. Pero asa magyud ang dali nga mawala nini? Kung imuhang huna-hunaon sa makadaghan, ang kaluoy gay unang mawala. Kay once mawala na ang kaluoy, mosunod nagkawala ang imuhang gugma. Nakuha niya? Wala. Ingon pa sa usa ka kawit, usa ka kanta mga kabrigada, ang gugma mo ug kaluoy mo way kinutuban. Gikuptan mo tibuo kinabuhi ko, gikan sa kong pagbangon hangtod sa kong pagpahulay. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-anon, kanunay kang maayo kanako. Hangtod ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Sumining kung maayo ka mga kabrigada, naa kay kaluoy. Siyempre kung doon na kay kaluoy, naa kay pagigugma. Dili mawala ang imuang gugma kung naa pa ang kaluoy. Pero kung wala na kay kaluoy, mawagtang gid na ang gugma. Okay? Okay na? Busa kon nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panagiusa kamo diha uban sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug unahuna ug sa samang gugma arong hingpit ang akong kalipay. Kana may panawagan sa tuang labang makagahom sa mga taga Pilipos nga matud pa mga kabrigada malikalipay sa to labang makagahom kung ikaw dunay pagigugma. But ang pagigugma mga kigsunan di gid na mataw kung wa kay kaluoy. Time for me to go now. Ato pasalamatan ito sa Master Control ato nakauban Brigada Renz Uyaw. Uban sa nakos Dodong Vicoy. Inyong higalas kanginan sa gihapon Power Vic. Magabilin kanyo nining po nga nagaingon kung unsa may mga kalibog nimo karon. Ipangutana lang unya kana. Pag-abot sa tugmaang panahon. Nagasalamat ug maayong gabi, Pilipinas. And I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I had.